Lapu-Lapu City Council may question sa pipilasa na latid sa liquidation COVID-19 response budget sa administrasyon. Usa niini ang pagkalakip sa budget alang sa pagkaon sa mga nasunugan. Si Luan Mayrondina sa report. Sa 120,303,157 nga gahin alang sa 2021 COVID-related expenses sa dakbayan, naduso sa Executive Department ang liquidation sa nagasto niini nga moabot sa 91,054,303. Nabantayan sa Konseho nga sa 68% niini gigahin alang sa pagkaon. Kay ang atong gitagan-an anang pagkaon kana mang naa sa isolation facility. Kana mang naa sa mga vaccination areas, ato man na silang gipakaon. There are 350 people every day nga gipakaon nato. Partikular nga gikwestiyon sa Konseho ang pagkalakip sa mga packed meals sa mga nasunugan sa Barangay Pusok, Basak ug Pahak. There are 3 items nga amounting for more or less 500,000 pesos. That is for the fire victim. So that is not related to COVID expenses. Ang pangu sa CSWD, Annabeth Quizon, kinsa mitambong sa special session, may pasabot sa pagkalakip niini. Ang reporting na siguro to sa accounting, pero ang tinudanay naana siya sa 30% quick response fund, gi-charge ang kanang pagkaon. Ang liquidation ang gipangita sa City Council nga mahatag sa Executive Department sa dili pa niini matuki ug maaprubahan ang gipangayong 45 million pesos nga COVID-related budget ug 15 million pesos nga burial assistance nga gipasukip sa Supplemental Budget number 3. Tungod sa nagkadaghang nakalas sa COVID-19 karong tuiga, ang 8 million pesos nga gahin alang sa burial assistance nahurot na niadto pang Hulyo. Karon imong gipangayo is 15 million sa burial assistance. Good for August, September, October, November, December. 5 months. Unya katong imuhang 8 million hinoon, naigo ra man hinoon for the 6 months or 7 months niya. So, giamo question ngano na 15 million man ta. So, are we expecting more deaths? Ang akong approximate number of deaths every month is 200 tungod sa COVID. This is not the situation last year. Last year, our budget of 8 million was enough for 1 year. But then, ang atong 8 million this year was only up to June. Was only up to July, I mean. Uban ni Philip Patricio o Grod Prado, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.